Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta mga higala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air og ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, pitch sa 29 na kini sa bulan sa Abril tuig 2024 og padayon kita mahigala sa atuang mga routine. Mga routine ini nga adlaw sa dani ini ang atuang programa nga ikaw kanyang pagtuo. Abino mahigala no atong timbayaon sa di ay no atong talahorong obispo og mayong mudto bishop ang atuang mga kaparian, mayong mudto mga fathers, ang atuang mga episcopal vicars, Monsignor Larry diha sa Siquijor, Monsignor Albert Erasmo Bohol diri sa kining North District og Monsignor kining Marino Ibo din ha sa South District. Nala no, mayong good morning na kanatong tanan. Ug tanan natong mga kaigsuonan nga nagsunod nining atong programa sa Facebook, sa book page, sa Facebook, sa book face, sa tanan natong mga media outlet ha. Daghang kayong salamat to sa inyong pagsunod niya. Kung tiadere maning kamot pud ta mahigala nga kuan gyud kanang worth listening nga ato ang programa, very informative. Ato yung himuon nga informative alang sa atong mga tigpaminawan o atong mga taga-subaybay sa ato nga programa sa teleradyo sa DYWC o ingon manusab din ha sa inyong tagsa-tagsa ka mga sa YouTube, abot na sa YouTube o ingon manusab din ha sa atong Facebook page. Nahala no? Mayong mudto na, wala nang unsa kita karay. CBCP News mga gala kay ni paenera are magugog dumagete. Unya kagabi wala ko ka recording kay duol man gud sa gym ning ako nga kuan ng kining ako nga studio. Unya madungog mga higala niya dili man soundproof. Pobre man lagi ta wala man tani anang soundproofing. So muna nga dili pwede kong mag-record nga naa ako duol sa kining ato nga kining abi na magpatukod lang unya ko soundproof mga higala nga soundproof nga studio mga higala unya na lang no manikamo ta nga magka-come up tag ingon niya na aron nga dili ta mabalda no tungod sa mga ingon ini nga mga trabaho. Nahala no unya may mudto na usab din na sa Actin Basay ang akong mga paryente din na sa Basay nga membro sa Academia family nga manusa mga akademya tubuo Kabisaya ug Mindanao nga maabot sa ato nga pagsibya. Ilabi na gayo din na sa akong hometown din sa Manhuyod ang membro sa Academia Clan o gimanusab sa Acab Clan. Kunya baguhay pa lang mahigala nabala na ako nga mga abordo parente po di ay namo no nga akong mga parenting mga abordo no ana no o gimanusab sa mga kaday no Anthony no daghang ko mga parente mahigala no nga medyo og imong hunahon mura og dili pareho ka apelyido pero parente di ay kay ang akong manghod si Susan makatrace man gyud siya sa akong kagikan among kagikan. Hala no mayong mudto na karatong tanan ug ari kita manghigala sa atong Saint of the Day. Unang hugna manghigala ang atong Saint of the Day. Ayan. Ang atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si Saint Pio the Fifth. San Pio V, Saint Pius the Fifth. Ayan no. Saint Pius the sabi ni kanat sila San Pio the V. Naunya nahimo kini siya nga usa ka Santo Papa and he implemented the provisions of the doctrine of the Council of Trent. Oh, dako kay gikatampo dai kananya established many seminaries, confraternity of the Christian doctrine kining CCD. Unya iyahang gi-koreksyonan ang mga abuses inside the church. Unya matud pa iyaha usab nga naghimo siya og mga programa aron nga mapakaon gyud ang mga kabus. Unya he organized a fleet who defeated the Turks in the Battle of Lepanto and deprived himself of many customary papal luxuries. No, kini si San Pio de V mahigala mo ni siya usa sa mga bantugan nga Santo Papa nga siya may nag-organize
sa usa ka grupo sa mga naval fleet, no, nga maoy nagpildi sa mga grupo sa mga Turks nga dahing dito sa Battle of Lepanto. Gani gitawag ang maong kadaugan og the Holy Victory, no, the Holy Victory. O niya dako po kay gikatampo ang Santo Papa si San Pio X o gingamanusab ang Santos nga Rosario. No, so karong adlaw gihinumduman nato si Saint Pius V or San Pio X. Medyo mahigala dili day mao nga akong nabasa, no. ang karong adlaw day mahigala nauna ko na sorry lang mahigala kano to siya intro. Ang ato og yun nga santo karon no si Saint Catherine of Siena, no, Saint Catherine of Siena. Ato lang nga balikon mahigala ha. Saint Catherine of Siena, no, unya considered better kato daing San Pio X mahigala ugma pa day ni, no, pero sige na lang ato ra po niya ning ibalik ugma, no, unya si Saint Catherine of Siena considered to be the most brilliant theological minds of her day. And although she never had any formal education, she persuaded the Pope to go back to Rome from Avignon in 1375. No? Unya matud pa through her letters and treaties, a dialogue died when she was 33 and her body incorrupted in 1430. No? So karong adlaw mahigala atong gihinumduman ang lain na pong patrona sa Katolikong simbahan ni sa Santa Catalina sa Siena, no? Kadto ganina nga akong gibasa si Saint Pius V ugma pa daytong, no? Si Camille ha ugma pa to siya. No, balikan na to ugma pero introduction lang mo sa to. Ayan, no. Sorry kami mahigala. Abi no ari kita mahigala sa atong ginagmayng jolo joke, no? Alang ni atong mahindigon og mga joke. Abi no nag-istorya gihapon kini si Busting og si Picoy. Koy. Sumating. Murag ila man kang may makang mo in English, no? Nagmay, no? Putay gamay pong nahibawan. Sige, in English ako nun eh. Uno sa may in English o kakaya. Para ka na lang tingin ka kabaluan, no? Ay, tingin God. Kahayag, light gina siya, light. O lightning. Ang binisayaan ng lightning pirting hayaga. Ayan. Sa ato pa kung ang kahayag light kunya ang in English sa pirting hayaga lightning. Maayo man gid ay kang mukuan mo in English di ay good. Sige kini in English ako ni kanon ni kanang mukaon og mga utan. Muna siya kuan gitawag og kanang hingaon kag utan muna siya vegetarian. Maayo man gid ani mo in English. Sige kanang mukaon og tao unsa man na. Sayo nagyapon na kayo. Ang mukaon og utan vegetarian, ang mukaon og tao humanitarian. Ngilngiga gid ay kakayo ka. Ngilngiga gid ay kakayo mo kuan gid ay mo in English. Sige, sa pamaylain. Kabahin na pod og kuan kanang in English gihapon. Kanang kuan anak sa taong grasa. Kanang anak sa taong grasa. Kasimpula na anak sa taong grasa. Muna gitawag og anak sa taong grasa in English, baby oil. Ngiga gid ay kayo mo in English ting. Ay, kabaw lagi ko mo in English, good. Sige kini. Ing kuan kanang sayang dapod. Unsa may chemical symbol sa water. Sampula na kung water H2O. Maayo hagi dahin mo. Kanang kuan. Napailaing question ka ba na? Sige. Kanang kuan. Bugnaw nga tubig. Unsa may kanang kuan cold water. Unsa may chemical symbol ana. Kung ang water gyud H2O.
Pero kung cold water, muna gitawag og CO2. Ngingiga gid ka kayo mo in English ting no. Ginalagit ikaw, grabe, may kamautaan na gamay. Joke ba yun? Joke na daw ito, may lain. Okay. Okay, panayon ta mga higala sa tuwa nga mga buhatono nini kamuntuon. Aday ko ros dumagiti mga higala kay doon na sa tayo gamay mga gipalit-palit po kung buhagi po kugma sa kining bahay sa tiles kaya ako pong palit po kung tiles ugma. Kaya no, para sa ako ang mga project diri lungsod sa sayong. Okay, nahala no sa ako na ginayon ganina April 30 pa dahil si Saint Pius V. Nya og karong adlaw April 29 si Saint Catherine of Siena. Ala padayon ta may gala rin na ta sa ato ang catechism proper. Mo katingala may gala mo na akong giingon nga kining akong studio na anis duol jud dalan. Na anis duol dalan may gala so pasensya na lang ta og medyo dunay mga disturbances. Yan no. So unang ari na ta mahigala sa ato ang kining catechism. Oo, catechism na tamang higala. Okay, Lara. Ito sang butangan ni Lak. Okay, pangutana, why do Catholics practice infant baptism? Nga naman tang mga Katoliko, Padre, no, nga mamunyag man tag bata pa. Abi no, sa Canon 867, ay kalimutan, Canon 867, parents are obliged to take care that infants are baptized in a few weeks as soon as possible after the birth or even before it. They are to go to the pastor to request the sacrament for their child and to be prepared properly for it. No, sa ito pa, ang atong yung pagtulunan sa Canon 867 na human nga na tao ang bata, no, few weeks after, bitaw mga duha ka semana, usa ka semana, dili 1 month after ha, few weeks after, as soon as possible, maningkamot na gyud ang ginikanan nga mapabunyagan na ang iyang anak. No? Pero kung ang bata in danger of death, kinahanglan nga walay delay. No, walay delay. Kinahanglan nga inanda yung pabunyagan. Ganyan no. Kung atong basahon sa Juan kapitulo 3, versikulo 5, mao kini natong mabasa. Jesus answered, "Truly, truly, I say to you, except a man be born of water, he will not enter the kingdom of God." Sa pinisaya pa na, sa pagkatinuod, kung ang tao dili matao diha sa tubig, dili sa makasulod siyang harian sa langit. Saan to pa kaya, ang buti pasabot ni Kristo ni Ana, maugyod ang kining maugyod ang bunyag, no, nga unless, no, matod pa diri, except a man be born of water, she will not enter the kingdom of God. Ito pa, kinahanglan nga matao yung kapag-usap, pinaagi sa tubig. Bakit ito, bunyagan ka ba? So if a child dies before the age of maturity, he cannot enter the kingdom of God without baptism. Yan ano? So ito pa, kung simba ko lang ba, ang bata mamatay sa wala pa kini mabunyagi, delikado kayo, dili siya mapangit. Ano? Klaro? No, so na. Unya, doon naman goy mga kanabang gitawag na to questions. Nga naman nga, ang bata, ato bang pabunyagan nga, bata pa man na. No? Buto na naon, wala pa man na siya isala. Sa ato pa, kinahanglan gyud nga pabunyagan na. Yan lang din na kinahanglan bunyagan na, kaya matud palagi, ang bata, wala pa man na isala. No? Ang bata, dili na kinahanglan bunyagan, kaya wala pa man na isala. Pero kung ato na siyang tanawon, no, if a child, sa Salmo 51, versikulo 5, no, matud pa dire, no? Sa Salmo 51, versikulo 5, kini nagkanayon. Dautan ako, sukad ako mahimugso, ug makasasala ako, sukad ako gipanamkon. Sumao kini ang gitawag og original sin o salang panulundon. So sa uban nga mga relihiyon, no, dagko na nilang gibunyagan ang ilang mga anak, no, gaedad ng 18, 19. Siguro aron makasunod kang Kristo nga dako na usab nga gibunyagan. So
kanang mao nga mga rason ato sa danang gitahod. Dili sa ta maingon nga sayop na siya kay ila man ang katungod nga kanus nila pabunyagan ang ilang anak. Pero kita mga Katoliko, wala gyud ta nahimo ni anak. Nganuman tungod kay kita mga Katoliko, no? Gusto nato nga ang atong anak gamay pagani, no? Mahinluan na sa salang panulundon. No? Gamay pagani mahinluan na sa salang panulundon. Nganuman aron nga makadawat siya sa uban nga mga sakramento, no? Kay kini laging kuan bunyag makahinlo man lagi ni sa sala. No, kay matud pa diri sa Salmo kapitulo 51 bersikulo 5, matud pa diri, dautan ako sukad ako malhimugso ug makasasala sukad ako mapanamkon. No, sa to paduna gi sala do gining kanang gitawag nato og original sin, no? So nga gusto nato nga kining ang atong mga bata, no, gamay pagani, no, mahinluan na, no, kay matud pa diri sa Salmo 51 bersikulo 7, hinlui ako pinaagi sa hisupo ug maputli ako, hugasi ako ug mahimo akong puti gayud kayo. Nga sa ato pa kini di ay kuan, kining bunyag aduna gini siya gitawag bitaw nato sa in English og cleansing power, no? Cleansing power kining bunyag. No, mo ni duna ni siya cleansing power. Gani sa buhat kapitulo 22 bersikulo 15, busa pagpabunyag na aron mahugasan ka sa imong mga sala pinaagi sa pagsangpit sa iyang alan, no? O niya sa buhat sa mga apostoles kapitulo 16 bersikulo 14 sa 15, usa ni adtong namati kanamo mao si Lydia nga taga Thyatira nga namaligyag panapton nga dagtong pula. Mahadlukon siya sa Dios ug ang Ginoo nag-abli sa iyang kasing-kasing aron sa pagdawat sa mensahe ni Pablo. Gibunyagan siya ug ang tibuok pamilya. No, sa ato pa kini di ang bunyag mga higala, no, dili lamang sa bata ra. Ngano man tungod kay ang bunyag para di ay para sa mga dagko ra, kung dili para gid kini sa tanan. No, gani kung atong tan-awon sa Catechism of the Catholic Church 1213, Holy baptism is the basis of the whole Christian life, the gateway of life in the Spirit, and the door which gives access to the other sacraments. Through baptism, we are freed from sin and reborn as sons of God. We become members of Christ, are incorporated into the church, and made sharers in her mission. Baptism is the sacrament of regeneration through water in the world. Sa ato pa, kini di ay bunyag mga higala, parehos din siya cooperative nga dili ka pwede nga makatransact og business kung ikaw dili pa membro. So kinahanglan magpamembro gud usa ka sa co-op para ber ka makalon, para ber ka maghimo og unsa ba, no? Ug unsa imong mga plano. Sumao gihapon kita sa gitawag nato og bunyag. Nga kung nabunyagan ta, mamahimo na kitang miyembro sa Katolikong simbahan ug makadawat na kita sa mga grasya nga uban pa. Ana, no? So na siya. Unya sa CCC sa simbahan Katoliko, dili pud ta maka-avail sa ubang sakramento kung wala pa kita, dili pa kita miyembro. Panalita, no? Ang atong bata bunyagan nato few weeks after matao, no? Pagka mag-edad nag 7 anyos, ato naman ang pakumpirmahan. Yung saan man nato pagpakumpirma na wala pa na bunyag, dili makumpirmahan. Unya, pag humana na, ato naman ang paapilon og katekism. Yung saan man nato pagpa-practice ana og katekism, nga dili pa man na makakumpisal kay wala pa may bunyag. Nga dili pud na siya makapangalawat kay wala pa man po'y bunyag. Muna nga kita manggong Katoliko, sa gamay pang bata, ato nang gipabunyagan ang atong mga bata tungod aron nga makadawat siya sa dugang pang mga sakramento. O, klaro ba? Ito muna siya, no? So muna nga, kung panalitan ang atong bata, dili nato pabunyagan o sa gamay pa, unya nag 18 anyos na.
Saon man nato pag pamimbro ni anang bataa sa Katolikong simbahan nga makapangumpisal siya, makapangalawat siya, makumpirmahan siya nga wala pa man siya mabunyagi. So muna nga doon namang gutay other sacraments nga kikinahanglan atong dawaton bisan gamay pata. No, mag-edad patag utso, musimba naman ta, mga lawat naman ta. Saon man nato pagpakalawat sa bata kung wala pa'y bunyag. So muna nga kitang Katoliko, dili kita pwedeng musunod sa mga laing relihiyon nga dagko na nilang bunyagan kay kining kanang bunyag nga dagko na dili na punta di kan pud sa 1-year-old up to 18 years old dili punta makapangalawa, dili punta makakumpisal, dili punta makumpirmahan kay wala pa matay bunyag. So muna nga kitang Katoliko bata patanggi bunyagan kay wala man po na age limit. Ang bunyag wala man gibutang din ha sa Biblia nga kinahanglan ang bata no dako ng bunyagan tungod kay si Kristo dako ng gibunyagan kita mosunod pud kang Kristo dili ang edad mo ay atong lalisan kung dili muna nga dili we don't have any we don't have any kanang gitawag debate wala tay debate sa mga laing relihiyon kabahin sa bunyag kay ngano man ang ilahang priority ang edad man so okay ra na sila nga ang edad may ilahang gustong tagaang priority kita kadi man ang kaluwasan man gyud sa atong mga anak may atong gitanaw. So muna nga, ang mga laing relihiyon, particular sila kaayo kabahig edad. Pero kita dili. We are not particular about kining edad. Kaya naman, ang importante alang ka nato nga ang bata maka-avail na sa mga matud pa other sacraments na may maghatag og kaluwasan kung simba ko ang bata mawadan og kinabuhi. Klaro ba ha? Tumbalik ko na. So the question is, why do Catholics practice infant baptism? Ano man, tungod kay alang ka nato, no, with, tungod sa daghan kayo nga mga rason, no, alang ka nato, ang baptism, ang bunyag, mao'y makahinlo og sala. No? Matod pa daghan kay na dire nga itong mabasa, may gala, sa Buhat, Kapitulo 22, versikulo 16, busa, pagpabunyag na, aron mahugasan ka sa imong mga sala, pinaagi sa pagsangpit sa iyang ngalan. Sa ito pa, mituo kita nga ang bunyag makahinlo og sala. Unya kay ang bata naaman na sa sala, sa gamay pa siya, kay doon na may mabasa nato sa Salmo Kapitulo 51, verso 5. Dautan ako, sukad ako mahimugso, ug makasasala, sukad ako mapanamkon. Sa ito pa, may sala yun ang bata, kanang gitawag na itong original sin. So muna nga, kinahanglan siyang bunyagan, aron mahinluan siya. Unya pag humanaan na, gawas pa ni ana, ato na nga, madawat na po sa bata, ang uban pang mga sakramento. Matod pa sa sisi sa Catechism of the Catholic Church 1213. No, nga ang bunyag mo'y maghatag ka nato katungod nga mudawat sa ubang sakramento. Klaro? Kaya kita, bata pa gani, ato na kung pagkumpisalon, ato na kumpirmahan, pakalawaton, kung saan na nato pagkalawat sa bata o wala pa'y bunyag, na sila, particular sila ka, mga laing relihiyon, particular sila kabahin sa edad. Kita wala tayo, para nako, there is no age limit. No, gani, kung atong basahon sa Biblia, wala gyoy gibutang din nga kinahanglan ang bata, bunyagan, dako na, dili. Ang gisulti ra din nga, pinaagi sa bunyag, mahinluan kita. No, muna nga, kitang Katoliko, dawat ra bitana. No, klaro ba? So muna siya hinungdan nga nga kitang Katoliko, gamay pagani bunyagan na ta. Din na lang ko kutob, ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad. Reverendo Padre doon akademya ka, manamilit na usab kaninyo ug manalangin ka nato ang Dios makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.